Mga katunay, padung ta sa Buntay katunay. Mobisita ta dito mga katunay ha. Nagpurong ka ni katunay kay init kay katunay ba. Mga katunay, adto mi sa Buntay. See you there. Yan. Hello, katunay. Di kami pakita. Ah! So mga ka-super mo at Super Mario. Buntay. Mga katunay. Super Mario na katunay ha. Super Mario lagi. Huwag kayong makalimot palagi. Oo. Manood kayo palagi ng video ni Super Mario. Guys, sigurado akong hindi kayo magsasawa manood ng video ni Katunay guys. So panoorin nyo rin, abangan nyo rin ang mga videos ni Super Mario Vlog this month. Kasama niya si Super Yogi. At Kulog. ito si RDB. Di ba? RDB, huwag rin kayong manood kayo palagi, abangan nyo palagi ang mga videos ni RDB. Mga katunay, halo po. Nata direct pakita ninyo katunay yo. Siya, di kayo siya masagot li. Tawag din direct katunay, mga gusto katunay, dira katunay yo. Ilan na yung gitali katunay yo. Tanawa katunay ya. Katunay, gitali nila katunay yo. Yan na dira na pag tigot katunay. Tanawa, smiling kaya ato diha nga kuha na, workers ha. Basta ha. Mga na katunay yo, after na katunay, daro. Arang daghanan no. Ikuan na ni, bulag na ni siya. Hindi, ipatanong pa na. Ay, tanong pa na eh. Isit up pa to sa kuan katunay yo. After na isit up pa sa dagat katunay ba? Sila plantasyon ba? O ano yung lagi bulad diri katunay yo. Tapos kay katunay yo. Kwarta na ni. Kung sa panahon mabaligyan na ni katunay yo. Ugmaw na ni na dried na ni siya katunay yo. Ambot ka, perfect dried na baka ni. Adira, kalapad katunay yo. Buntay ni dire? Boundaries ta bunok. Boundary pa katunay sa bunok. Ya kada sa luwak diha buntay na. Buntay na. Napid lagi. Na uwanan. Nauwan yan ni. Katunay nauwan ano. Pero mahalin pa ni siya. Oo. Tung bunok ay nga uwan ba. Mahalin pa daw ni katunay. Nabunukan ni gabi katunay sa ulan ba. IREN. Kadali ra gud kay mo feed oy. SP? Oh, Asa mang SP? kanang gitawag siya milyon. The feed siya no. Pero list na ni siya sa kuha sa pagpalit. Gamay siya ba? Kani siya ari di siya masagol sa milyon. Ah, Kato ma'am to siya Vanguard. Vanguard di siya. The best product ni siya oh. Kato katunay mga the best product katunay. Mga katunay, patience lang mo katunay. Enjoy lang ha. Putasan ng dapit ang Buntay, hapit na siguro katunay. Para katunay oh. Ang ila ba diri mga produkto katunay, puro ba gusto katunay ba? Arang daghana tanawa katunay oh. Kutob sa malabangan na ako. Tara para katunay oh. Hope na enjoy mga katunay ah. Wala ko idea unsa nang kanang Buntay katunay. Mabot ko idea. Hope ato na ato katunay og maka ibaw taon sa nang katunay ah. Tag-asa na tapit katunay na agad og gusto. Sa aton pa katunay kaning lipayran plantasyon ni sa kagustuhan katunay oh. Arang dagana oh. Rich kayo sila ani nga plantasyon katunay oh. Arang dagana. Tatang arang kadaghan ka isang gusto diri. Nakabisita mi diri. Grabe nga plantasyon. Nga season ron sa tuiga ay kayo. Ay mag-ulan. Tigil, kung kayo ay puhi kayong putitsa sa gusto ba? Karon ganito maging tuig. Mga buwan na, wala dinuwara ng mga tao karon sige pang rolling. Tungod sa similya nga nga daot pa. Nadaot na. Yo, yung green oh, ko mo yung nagdaot pa. Ako kayo. Tingin ka mga amo ani kay tali niya wagi. Buat sige lang mo ginansya mo. Ubos na pod. Sige, salamat.